Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon! Unsa ka na? Kinsa na itag-iyas maong makina? Ang tag-iya sa maong makina. Usa ka importanteng babae sa akong kinabuhi. Kinsa man? Makalakaw ka na. Okay, amahan. Thanks. Thank you. Salamat, amahan. Kailangan mo sinultihan ni amahan, uy. Pero, okay na lang. Ang importante, nga may makinan ako. Yes! Bugat sa ning makinaha sa panahim nga karaan na kay madam. Ay kabugat gid ay. Anha na dia. Dire. Wah. Uy, kadiyot lang. Kipaduol man nimo sa bintana ang makina madam. Kung manahi sa ila, kinahanglang dool siya sa bintana. Ha? Kala inugbata sa ning Madam Lily oy. Ano ka to siyang gisapot mo to siya? Di na ba siya angay nga magsapot-sapot? Kay musamot ka, makahadlok ang iyang naong nga nasunog. Siga pa kay mata. Di lang ba magmaskara usahay? Paita oy. Mahadlok mo sa ta. Huwag yun ipagawas ni ila ning manikin sa babae da. Lahi ra manignaw manikin ha. Sa ubang mga baligyang manikin. Lahi gini siya gnaw. Oh? Muro ni siya tinuod na tao? Oh? Yun na. Ang hulagway sa babae nga nakita ni ila. Naa sa iyang tukador. Yun na pa, ha? Ako ning klaruhon, be. Klaruhon ko ni. Kining papaya sa retrato. O kining manikin. Hala! Uy! Parehas manignaw. Parehas gano. Unsa man hitabo, ah? Parehas man sila... uy. Joel? Niya ka sa akong kwarto? Kwan. Nganong imo nagigunitan ng picture frame? Kalma. Kalma lang. Ay, lagkasuko, god. Mo kagatong tiguwang da. Kwan. Naibuong nag ba? Tanawar ko dila. Naibuong ko kay parehas man nagnaong ang kanang manikin nga babae ug kining babae nga niya sa retrato. Ambi na, ako nang kinitan. Ayaw nagilabti. Oo, kalma lang lagi. Gawas na. Ikaw ba? Manghingilin man dayon ka na ako eh. Makig-amiga ra man gani ko nimo. Si Wilma ang pangita, akay kamoy suod. Mugawas ra lagi to siya. Nagdrama lang to. Di ko ganahan nga niya ka sa akong kwarto. Ngano? Si Eric ray ganahan nimo nga musudin eh. Unsa man? Ibog kang Eric no? Sus, kuwa ba kay buot ni mo manulti, uy? Amigo na Miss Eric. Uy, ila. Ayaw kay paduulan ng Eric. Kay mura na siya og saykohon. Unsa? Oh, Ayaw pa ta kag-istorya diha, uy. Masay ko killer ang gani kag naong kay ni Eric. oh. Way psycho nga sa baanday. Ang mga psycho killer, mga hilumo na sila. Parehasan ng Eric. Busa, ayaw kumpiyansa na niya. Gawas ra gud dito. Sa baan ni mo, eh. Ay naman no si Eric, gibiyaan ka na? Ayaw pagbuot kung gusto mag-inusara ang tao. Sa mukha gid mo, eh. Gawas dito. Kung di ko Gawas na mugawas. ba? Kung di ko mugawas. Sa mayang mahimo, ha? Ayaw pag binuang diha, ha? Ikaw ba? Nainsulto na kay ko anong batasan ni mo ila ba? Busa di ko mugawas, ha? Gawas ba? Di lagi ko mugawas. Oh, Oh. May misuntok sa bongbong gikan sa pikas kwarto. panuway giday. What ako diha? Eric ha?
Oh, Joel? Hoy! Ikaw ba? Kinsa man kami suntok sa bungbong, ha? Oh, may tao din sa bakanting kwarto. Joel! Ayaw sa si Eric! May tao din, hey, ila. Sa CRB. Hoy, ikaw! Oh, magyapoy tao din siya. Ano man eh? Ano sa man eh? Naroon sa haba mo diha? Madam. Nakakita ka bang tao nga migawas gikan din eh? Wa, nga naman. Unsa naman sa inyong problema ining kwarto ha? Ha? Gisuntok niyang bumbong. Kining bahina dinis bumbong iyang gisuntok. Bisan sa ila, nakabati ini. Tinuod ba? Nga nakabati ka, Ela? Oo, madam. Nakabati gid ko. Kuan, basta ako na ganing paggawasan si Joel sa kong kwarto. Doon mo suntok anang bongbong. Huna-huna rana ninyo. Hmm? Gawas na mo dinhi kay dili ni inyong kwarto. Kangkisa ba din kwarto, madam? Why na nag-iya ining kwarto ha? Paggawas na mo di. Ila. Dili to ato lang una-una ang atong nabati, di ba? Oo. May nagbinuang nato. Unsa? Gusto tang hadlokon sa maong tao. Para unsa? Para mahadlok ta. Ug manglayas na ining baya. Unsa? Ug kakonsabo si Madam Lily sa gustong manghadlok na to. Na. Dili na ko maghuna-hunaan na, uy. Ako ang nagtanaw ng akong makina. Kung kinsa man yung manghadlok na mo, magmahay gid siya. Kung nganong ako ang iyang gihadlok. Wow! Kalit lang nga doon na ako yung makina. Original man yung makina, ha? Akong suway naggamit, eh. Humot pa siyang oil. Unya, sinaw pagid kaayo. Suway na itong tindak, bi. Kung okay pa ba ning iyang Korea? Hala. Kahubok tindakan ni makina, ha, uy. Baka panahin ako. Pero, wa man ko'y panaptuan. Ay. Magpalit ko panapton sa lungsod. Uy. Unsa may sud ining mga hunos? Naa ba ka ni mga dagom, no? Dagay manikilo ni mga kahon. Unsa man yun? Retrato man ni Aswano sa makina? Siya kini. Ang babae sa picture frame. Siya kini ni as retrato. Naglingkod sa makina. Eric! Eric, hain ka! Hain man is Eric, uy. Huwag man siya di skilid sa lake. Eric! Tuwara si Eric sa pikas-tampi sa lake. Nagtalikod siya. Kalayo sa niya, uy. Nagunsam na siya din. Naghangad na sa punuan sa kahoy. Hala, may duol si Eric sa punuan sa kahoy. Pagdali ko, kinahanglan ako mapakita niya kining ikaduhang retrato sa babae. May nag-okupar gid ining kwarto hara. Ang kama. Ang habol murag ginamit na. Si Moton, be? Uy! Hala! Bahong singot sa tao! Ha! Namakak ginis Madam Lilida. May nag-okupar ini maong kwarto. Doon na gyud. Nanami abot na si Eric des pikas-tampi. Uy! Hala! May kat
Diyos kahoy! Eric! Eric ka na og diha! Eric! Unsa may tawana? Gali pa na mamati na ako. Eric ka na og diha kahoy! Mahagbong ka! Unsa may nabitay gikan sa sangas kahoy? Busy ka na! Eric! Dili! Maghikog si Eric! Eric! Ayaw! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!